guys, kanin taima guys ni nangita kog paon ani guys. Nisubay ko daplin sa baybayan guys, aring highway. Dapit sa may baybay guys, nangita ko og paon. Lisod pangita ng paon karon guys kay wa nay bulinaw. Og nahiabot ko ni dapita guys. Ni ako niagi aning may doorbans guys. Kaning doorbans guys nahinungdong ko ani mao ni ang dapit nga nag-birthday si Ma'am Bilin dire. Gitor namo ni Ma'am Flor Borato. Aning dapita gyud guys. Dili na ko malimtan ning maong area. So mulabay lang ko ani guys, di ko ani musud. Pero nindot po ni kaya dito sa sud guys kung unsay imuhang gusto. Mudaw sila mga birthday party, bisag unsa lang guys. Dunay swimming pool aning sud ani guys. Sulingag jud ka kaayo. So mulabay lang gyud ta niya guys. Padong ta aning ato ta padong sa senior citizen. Mubaybay taning agiana na guys. Mo ni agianan daplin sa baybay. O dili jud kalikayan guys. Mudayag jud ko aning tambis lagi ba na daghan timbunga dinis Valencia ron guys. Basta na itambis gani mamunga jud na karong panahon na. Go. Aning dapita guys, daghan dayang punuan sa tambis. Kutob sa Kamalabyan guys, sus daghan kay jud kay bunga. Atong makita guys. Kaning tambis guys, tambal yun is uhaw. Labi nagmaod to bitaw, lami kaadyo ni mirindahon. Sindahan lagi ko ani pangitag paon guys kung asa jud ko kakita og paon ani kay matud pa to ako no dapit didto ni nilakaw. Gabayon-bayon ko no gada og balde so nisunod sab ko ani guys nigawas ko ani ug makit-an ba kana tong tag-iyas paon. Daghan sa mga tanaman ako malabyan guys. Kini kung tanaman na moangay man jud ni og daplin og dan plantada sa init. Plano ko ani guys so moadto ko sa may building sa senior citizen. Akong ipasilip ninyo ang building sa mga senior. Kung kinsa tunga pa katuod aning senior citizen, ani ara dapit aning tawag guys. Kay bulahan og namin mga problema guys, pwede ra pud mo diretso dito sa my building senior citizen. Pero wa pa ta kaabot guys, ako pa ning ipakita ninyo mulabay ra gid ta ani. Ako ning labyan ni sila guys, kining ato ang ipakita karon. Dughan kayong tambis guys. O kasagaran jud sa mga tambis guys, mano ng daghang bunga sa ibabaw, daghang pong bunga ng tagak. Saan kani aron dili mga tagak no, anugon kaadyo.
Ano kun kaayo guys, kung ako pa'y tag-iya ako dyan ning sanggaon og nit. Anya, ang mahog ani kay presko pa man, dili gyud yun daot. Kasagaran nyo guys, kung naitambis ang punuan, daghan kaayo og mga bidya oh. Lami ni puso ni butang sa mga punuan sa mga tanaman guys. Unja do na po'y naninda day og tambis ani guys. Gisud og nigo. Pero ako kay ba ani gikan pa ba ni sa yuta o gikan ba ni sa ibabaw? Ni kuha po ko ani guys og kanang view. Murag na uwaw ra ba ko ani guys kay gibuyag ko sa tag-iya. Hala. Basta kay nidali ko lakaw kay mano ko nung kuhaan og view ang tanom. Basta nidali-dali jud ko lakaw guys kay ambot. Nasuko ba ka to o naunsara? Basta kay nilikay lamang ko guys. Tanom raman po yung gikuha guys. Suwa man ang ilang balay. Niabot na dyan ko sa may highway guys. Ibabaw. Subay na nga to sa senior citizen building. Maadto taani guys. Naman day mga tao nga masuko kung viewhan no. Dili pod tanan. Pero tabi-tabi lamang po, di lamang po masuko. Kay munilabay ramang ko sa ilaha mismong agianan. Di man dyan kalikayan. Mudayag man dyan ta og mga tanom. Di lamang ta po sila gud malain. Samaan ni guys, oh, lami kayo. Hapit na ta mo abot ani guys. Mao na ni gasolinahan atbang sa senior citizen. Sawa pa makatuod sa senior citizen guide, daplin ra ni siya sa may highway padung ta sa Kutkutan. Naa sa sitio tawag o barangay tawag matini sitio o barangay tawag ning ilang area guys. Ipadung tas Badyang naa jud dire ang ilahang building sa senior citizen. Ang senior citizens guys, gaatbang pod sa fire station nato mo na itong fire station ron guys. Bagong building na. Tawag gihapon ni sila guys ang atong fire station. Ug mao na ni ang senior citizen nga building guys. Sawa pa makahibaw ani labi na taga Valencia mao na ni guys. Mo na atong senior citizens building. Unsay mga problema sa mga senior guys? Duo laman mo ani. Dinhi guys, magpasalamat ko sa inyong pagsilip guys, sa inyong pagguban sa ako ang pagtour karong hapuna sa akong paglingaw ninyo guys. Nagpasalamat jud ko kay ninyo og ako moingon guys. Bye-bye!